Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a great Tuesday morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na mga kapuso sa Kidapawan City ug Binsayap sa North Cotabato Province. Sa may buntag. Mayong buntag sab Jill, kumusta sab nato ang atong mga kapuso sa Rizal ug Socon sa Zamboanga del Norte Province. Mga kapuso, karong buntaga atong suruyon ang usa ka picture perfect ug ginadayong tourist destination dinhi sa Misamis Oriental, ang view deck sa lungsod sa Claveria. Samtang say bisa naka long distance relationship o LDR. Wala kini nahimong babag sa couple nga si Rockma Marquez ug sa iyang foreigner husband na karon nga si Bilal Marquez nga magpakasal pinaagi sa virtual wedding. Paunsa kaya kana? Atangi kapuso. Ug sa best talk, makauban at si Resi, si Starstruck Season 7 Ultimate Female Survivor, si kapusong Shane Sava. Una ka na mga kapuso, nasayod ba ka kung unsa ang ginatawag nga New Zealand of Region 12? Kini ang La Palmera Mountain Ridge sa lungsod sa Colombio, Sultan Kudarat Province. 500 hectares ang gilapdon sa maong mountain ridge nga gitawag nga New Zealand sa maong rehiyon. Ito sama sa kanindot sa kabukiran sa maong nasod. Usa na kini karon sa ginadayo nga tourist spot sa Sorsogon Region. Mga kapuso, ning baguhay lang gitugutan na sa Department of Tourism uban sa LGU Claveria, Misamis Oriental nga ablihan pagbalik sa publiko ang usa sa mga tourist destination sa lugar, taliwala pa man sa pandemya. Kung asa ug unsa ang mga pulisiya nga ginapatuman sa Claveria View Deck, kana ang atong sayron, kauban si Mayor Meraluna Salvaleon Abrugar. Mayor Meraluna, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, Mayor? Mayong buntag, kapuso sa Mindanao. Mayor, ning baguhay lang gitugutan na sa DOT nga mag-abli pagbalik ang view deck diha sa Claveria. Unsa ba ang rason ngano nag-abli kita pagbalik? Last Friday, January 8, giablihan pag-usab ang ato ang Claveria View Deck uban sa pagtugot sa atong DOH, uban sa pagtugot sa atong Regional Director sa Tourism. Tungod kani sa mga rason nga sayang ang maong tourist destination. Diin nga ginahagsa bisan na sirado man kini, pero apan kung tan-aw nato naa gihapon ang mga turista sa ibabaw nga bahin sa among view deck. Usa sa mga rason niini nga sayang ang ugluoy ang mga katawhan, mga turista nga gusto mo witness ug mag-unwind sa ilang mga kaugalingon, mag-divert sa mga kalaay, no? Kaya ang uban nagdepresyon na, ang uban nagka-stress na nga wala na gawas-gawas sa ilang balay. So nakita po namo nga makatabang kini sa ato ang ekonomiya, labi na sa mga food supplier, sa mga supplier, mga empleyado. Mayor, sukad nitong Marso sa milabayng tuig atong gisirado ang mong tourist attraction. Karon nga ato kining giablihan pagbalik, unsa ba ang mga improvements sa lugar? Natay gibag-o nga gihimo nga estatua sa mais, no? Katuod kay ang Claveria is na ang atong main product diri is mais man. And as of karon sa among observation, bisan kami nga taga Claveria, medyo na amazed did me o na natingala o nalipay nga nagsud-o na makita namo ang sea of clouds, no? Kanang nabaguhan mi nga ang clouds gikan sa ubos pasaka, mura siya o kanang nakapahatag kanamo og pagdaig o pagmahal labi na sa atong environment. Mayor, unsa pa ba ang mga kalingawan nga ana karon diya sa view deck? Pagsulod nimo sa view deck, alon bisan na apa ka sa entrance, no? Murag
as to the entertainment or kailangan dili siya inana ang mag-entertain lang yun sa mga turista pagsulod sa view deck, mao ang kaanindot sa kinaiyahan, ang kaanindot sa Mount Sumagaya, Mount Balatukan, and of course the river nga naa sa ubos, and of course the clouds katong gingon kaganina, the sea of clouds, ang kabugnaw mismo, no, kay bisan udtong panahon labi nag mag-ulan-ulan, grabe gid ang katugnaw nga imong mabati sa maong lugar. Kana siya ang maghatag og lingaw sa mga turista nga musulod og gawas sa maong tourist destination. Mayor, sanglit padayon pagyapon ang pandemya. Unsa ba ang mga pulisiya nga atong ginapatuman sa view deck? Na isa ka adlaw nga gigahin nga orientation, dito nag-i-apply ang tanan, no. Unsaon pag-accommodate sa mga bisita, unsaon sa ato ang mga staff nga safety sila sa pandemya, unsaon nga dili ta ma-question sa IATF, sa DOH. So sa entrance pa lang daan, naatay gi-assign nga mga personnel, specifically from DOH, nga maoy mag-maintain sa pag-apply sa protocol, and of course naatay limitation, control sa pagsulod ug gawas sa mga tao. Mayor, sanglit sukad nag-ablitan nilabay na ang weekend. Kumusta pod ang kooperasyon sa katawhan sa atong pagpatuman sa atong mga pulisiya? Nakita namo nga na mga negative effect when it comes to family, no. Kung maghisgot man gud ta og outing, consideration ni Ana, outing is with the family. Natin nakita nga mga bata nga kung basihan nato ang IATF, dili pwede mag-cater or magpasulod sa mga bata. Ang gi-allow lang is 15 years old above. Pero among nakit-an dito, sir, bisan og wala mi nag-allow sa mga bata 15 years old below, naa sa ibabaw nga bahin ang mga bata nagunat sa ilang mga ginikanan nga kanang murag nasakit sila nga it's unfair for them nga ang ilang mama ug papa niadto sa ubos sa picture sila naa sa ibabaw. Siguro apil sa amo ang hisgutanan with the committee na kung pwede na atay consideration luyo sa pag-apply o pagtuman sa protocol, social distancing, pag-apply sa bida. Murag hanyoon namo ang IATF o DOH ug ang DOT na kung pwede amo i-allow ang mga bata nga muuban sa ilang ginikanan panaog sa ubos, at least man lang makahatag kalipay sa tibuok pamilya labi na sa mga kabataan. Mayor, kani pangutana gyud ni si tanan, no? Si kinsa ba ang mga pwedeng mo bisita sa maanindot nga Claveria View Deck? Kinahanglan pa ba nga magpabook usa makaadto? Imbitado ang tanan, walay gilimit nga pwedeng mosulod sa mga area as long as apply the protocol, apply the bida, bayad lang ta sa entrance. Dako kay nang makatabang sa ato ang lungsod, dako kay nang makatabang sa turismo, dako kay nang makatabang sa ekonomiya. Daghang kayong salamat, Mayor Mera Luna, sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping mo diha sa Claveria, Misamis Oriental. Daghang salamat. Chillax lang mga kapuso, kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Argel! May buntag mga kapuso ug welcome to Bistalk. Karong mutaga atong makauban ang Starstruck Season 7 Ultimate Female Survivor ug usa sa mga dapat natong atangan sa upcoming GMA teleserye nga Legal Wives. Walalain pa kundi si kapusong Shane Sava. May buntag, Shane, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Happy New Year! How are you? Hi, Attorney Resi. Okay lang naman po. And thank you so much for inviting me. It's so lovely to see you. Of course, 2021 na. We'd love to get to know you even better. Ano ba yung typical life naman sa buhay mo? Ako po kasi talaga, mahilig po ako sa online games. Kapag po, kunyari, madami akong time, nag-aaral din ako ng scripts ko, of course. Yan. Kasi syempre, nag-lock in taping po kami. So, nag-aaral ko po lagi yung scripts ko. Nako, very interesting. Pero nag-start ka sa showbiz, Shane. Ano yung what prompted you naman na pumasok sa show business? Siguro po kasi dream ko na po talaga siya before ng mga bata pa ako, as to like sa CR, nag-acting ako, kunyari may inaaway ako, gano'n. Kasi yun po yung uso-uso pa yung nila Miss Sherry na you're nothing but gano'n. So,
ayun po yung dream ko na po talaga siya before. And because of your passion for your craft, ikaw ang tinanghal ng Starstruck Season 7 na Ultimate Female Survivor. Describe mo naman sa amin, Shane, kumusta yung naging experience mo with Starstruck? Actually, sobrang saya niya. Madaming struggles and all, pero mag-ano pa din dun yung parang na sobrang saya niya and sobrang dami kong natutunan. Kaya super thankful ako that Starstruck happened to me kasi sobrang dami kong knowledge na nakuha doon. Doon po ako natutong umarte, sumayaw, and doon mas lalong nag-improve yung singing voice ko po. So, super thankful ako and blessed to have Starstruck. And from Starstruck, matindi din ang paghahanda mo ngayon sa pinakauna mong teleserye, Legal Wives. Kwentuhan mo kami kung ano lang yung pwede mo ma-share sa amin. Ano yung magiging character mo for this particular teleserye? I'm going to play the role of Jamila. So, Amira's daughter, Miss Alice Dixon's daughter. So, guys, please watch out for Legal Wives kasi sobrang matutuwa kayo. Sobrang madaming knowledge kayong matututunan about Maranao Muslims, about their cultures, beliefs, and their religion. And alam ko madaming Muslims na makaka-relate kasi hindi lang isang trait yung napapakita namin dito, hindi lang isang beliefs or what. As in, itatakal po namin lahat dito. Ayun po. And you've also mentioned that you're going to work with Alice Dixon. Marami pa, Andrea Torres, Dennis Trillion, so many more cast. Kasama dyan ang kasabayan mo sa Starstruck na si Abdul Rahman, tama? How is it working with everybody on the set? Sobrang, actually, nung una po kinakabahan ako kasi veterans, ayan, sila Miss Irma, sila Miss Shirley, so medyo nandun po yung kaba. Kasi, syempre, veteran na po sila and ako po, nasisimula pa lang. Pero, sobrang nurturing po nila, sobrang tinutulungan ko po nila mag-grow. Kaya, sobrang nakakatuwa po and dahil nga po lock-in, yun, mas madami po kaming nag-bandings and connection with each other. So, nakakatuwa po. And speaking of lock-in taping, na-mention mo nga, no? Ano yung mga challenges naman during the entire production process para lang makapag-produce kayo ng isang magandang teleserye? Siyempre po, una po, siyempre, malulungkot ka po kasi iba po kasi yung comfort ng home, diba? Yung uuwi ka sa bahay niyo. Pero, iba din po yung syempre mawawalay ka, parang mahiwalay ka sa family mo, syempre mabis mo sila. Pero, ewan ko po for me po, ang saya din po kasi sa lock-in taping. Kasi, syempre, sobrang tagal ng pandemic, hindi tayo nakalabas. So, ito po parang fresh air and all. Ano ang mensahe mo naman sa lahat ng mga sumusuporta sa iyo, lalo ng mga fans mo dito sa Mindanao? We're very excited and looking forward dito sa very first teleserye mo. What's your message to all of them? Ayun, unang-una po sa lahat, gusto kong magpasalamat sa suporta na binibigay niyo sa akin, sa pagmamahal na binibigay niyo sa akin. And guys, please do support Legal Wives dahil malapit na po yan. Madami po kayong matututunan sa series ito. At ginagawa naman po namin ng best namin lahat. Nag-e-effort po kami ng sobra kasi alam naman natin na sensitive topic ito. So, ginagawa po namin yung lahat po ng effort namin. Alright, thank you very much, Shane. Daghang kayong salamat. Thank you! And that was Kapusong Shane Saba. Tutok lang mga kapuso kay Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, kay lagi, halos na ng butang karon, online na. Siyempre, dili sab magpahuli ang kasal. Gani usa ka Mindanawan ang gikasal pinaagi sa virtual wedding sa iyang langyaw nga husband na karon. Ato makauban karong buntaga mga kapuso ang newlyweds nga sila Bilal ug Rakma o mas iladong si Makmak Marquez. Sir Bilal ug Makmak, maayong buntag. Good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. How are you both doing? Hello, I'm Bilal Marcus. I live in Milwaukee, Wisconsin, USA.
and I want to say hello to everyone in Mindanao. Hi, magandang maayong buntag sa tanang mga taga Davao, tanang taga Mindanao. Congratulations to you both. And please share with us, how did your love story start? Nag-start ang amo ang relationship through online. Nag-met me sa usa ka dating site, international dating site na siya sa mga Muslim, single Muslim. Then, gi-introduce niya ang iyang organization sa ako, kana siya Blood Drive organization. The closer she tried to get to me, the further I tried to escape because of my past. And her famous words to me was, I have a heart of stone, but she's going to make it soft. And I laughed because I didn't think I could ever, agree with her because my heart was closed. Sir Bilal, how long have you been together before you both decided to get married? About 18 months is when we met, I believe, on a Facebook Muslim dating site. So about 18 months ago. What made you decide to push through the wedding, even if it's virtual only? I know the virtual marriage was the funniest thing that we both agreed on. We both agreed we're never going to do this. It's embarrassing. It's funny. It's like a cartoon to me. But the more we thought about it, and in our religion, it's a sin to pretend we're married when we're not. And like I said, I think she might have told you that December 21st, I was going to be there. But things got postponed, and hopefully in May, we're going to, so when I get there, we're going to already be married. And also in Islam, we need to legalize everything. And it is the simple way, na kailangan kinahanglan manggod nato nga dili nato i-delay ang marriage kung gusto jud ninyo ang isa't isa. So sa Islam dili pwede i-delay ang marriage kay makakommit mo og sala even though you just talk to each other without any sexual intercourse. Pero kanang magstorya mo every now and then, gabi adlaw na, tapos without any guardians beside you. So dili na jud na siya pwede. Dili na jud na siya pwede sa Islam. So that's why we decided to do an online marriage. Ma'am and sir, how did you conceptualize the virtual wedding? Dili pud namo ni siya buhaton kung wala mi naga-consult sa Sharia law, Sharia office. So in fact, ang naga-solemnize sa mo ang marriage is the one of the head of the Sharia here in Davao Oriental. That's Ustads Alimuddin Sagapan. So before we do this marriage, gusto na ko nga maligal ko in the eyes of Allah, dili ko makasala sa iyaha. Kinsa ba nang preside sa virtual wedding and who are the attendees? Ang naga-preside sa wedding is the the head of the Sharia, and the one who my wali is my brother. Basically what we're doing here, but I had quite a few friends, maybe about 6 people that were on there that wanted to be on the, what is this? Something like this. It was just like this, except she was in the office and it was being recorded in a couple different ways. But basically, just like where I'm sitting right now with my kids here, and then my friends on the screen who wanted to watch. Ma'am, mo sa iyong ma-feel nga nakasal na jud mo virtually? Naging panatag na yung kalooban ko na wala na yung guilt na nararamdaman ko. Kasi may guilty kasi ako, guiltness kasi akong nararamdaman nung palagi kami nag-uusap kanang perminti mi nag-istorya, perminti mi kanang wala gani walay consent from Allah kay dili pa man ni married. As a believer of Islam si Ma'am Makmak, nasunod ba gihapon ninyo ang traditional Muslim wedding? There is a turnover of your wali to your husband to be. Nandun naagi hapon ato og kadtong sermon sa wedding, khutbatun nikah, sermon sa wedding naagi hapon to dili to siya pwede wala ang kay mo siyang importante. How about ang documentary requirements sa wedding, ma'am, to make it legal? That is to be followed. Kung naan na siya diri makaani kay we need kanang sa ano bitaw sa embassy kinahanglan manggod namo ang legal capacity to marry nga kuhaon diri sa tuang American embassy diri sa Pilipinas. So kinahanglan man to siya ko kinahanglan siya mag-anhi diri
bago na mo ma-process ang amo ang marriage contract. Ang amo alang is to legalize in the eye of Allah. For others who are also in a long-distance relationship like you, what can you advise to make their relationship stronger and long-lasting? Basically, talk a lot. Don't give up. If you truly love a person, you're not going to give up. I saw some people that made me sad, today that said the relationship's going to be over because of COVID-19. My point is, screw COVID-19. If you love that woman, if you love that man, you can get through it. It's only a matter of time. But if people leave each other, they really didn't love each other. So just stick by them. What are you going to do? Start another relationship with someone you don't love? If you love somebody, stick with them. This is going to build you in the future. If you can get through this, you can get through anything. Well, thank you so much for sharing your story with us, Sir Bilal and Mamakmak, and I wish you all the best in your married life. Thank you very much for having us on. Salamat po sa imuhang pag-invite sa amo. Say wala man physically nag-uban apan pinaagi sa virtual wedding na selyuhan na gayud ang paghinigugmaay sa langyaw nga si Bilal Marquez ug ang dabawen niyang si Rakma Marquez. Samtang Jill, human giablihan ng pagbalik sa publiko ang Claveria View Deck. Ginasiguro gayud sa LGU nga masunod sa mga mubisita sa lugar ang health protocols. Sayog mga kapuso, atong atangan si Starstruck Season 7 Ultimate Female Survivor nga si Shane Sava sa upcoming teleserye nga Legal Wives. Mga kapuso, unta na-inspire o nakakaton kamo sa gishare sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Margaret Mead nga always remember that you are absolutely unique, just like everyone else. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Ug ayaw kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.